Children of God, mga anak sa Diyos. Ang mga pansyon sa panahon ni Jesus, dili sama sa atong naandan karon nga kasagaran adunay lapida, bulak o mga decorations. Sa karaang Hudiyo nga tradisyon, ang mga lubnganan usahay gipintalan lamang o gipaputi aron mahimong klaro nga makita. Ang puti nga pintal dili lamang decoration apan usa-usab ka praktikal nga pahimangno aron malikayan sa mga tao ang aksidente nga makatamak niini o makahimo sa mga Hudiyo nga ritually unclean. Ang mga lubnganan sa mga propeta o sa mga matarong nga tao sa panahon ni Jesus gihimo usab sa mga Hudiyo nga nindot aron pagpasidungog sa mga propeta o pagpahinumdom sa ilang mga gibuhat samtang sila buhi pa. Apan sa paglabay sa panahon, ang pagpanindot sa mga lubnganan nahimong simbolo sa pagtahod sa mga tao nga giila nga importante sa kasaysayan sa Israel. Apan adunay dako kaayo ni nga kasalikwaot tungod kay si Jesus mismo niingon nga nindot kayo ang lubnganan sa gawas. Apan ang kinabuhi sa tao nga nagdaig niini wala man gihapon nahaom sa mga gipanudlo sa mga propeta. Mao kini ang background sa bugat nga mga pulong ni Jesus ngadto sa mga eskriba ug pariseyo. Sa ebanghelyo karon nagpadayon si Jesus sa iyang diretsahan nga pagsaway sa mga leader sa relihiyon. Iyang gipakita ang usa ka dako kay nga contradiction. Ilang gipanindot ang mga lubnganan sa mga propeta apan sila mismo nagpadayon sa pagsupak sa mga gipangsaway sa mga propeta kaniadto. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ayaw pagdayig sa kamatuoran nga dili nimo sundon. Ang mga propeta kaniadto kasagaran wala gidawat sa ilang panahon tungod kay ilang gipadayag ang dili komportable nga kamatuoran. Sawayon nila ang inhustisya, sawayon nila ang mga nagbuhat og mga pagpanglimbong, sawayon nila ang gihimo nga mga pagpang-abuso sa gahom, ug sawayon nila ang mga taong dili matinumanon sa Dios. Apan human sa ilang kamatayon, masayo na lang silang pasidunggan kay di naman sila makasamok sa mga buhi. Mao ni ang salikwaot nga kamatuoran nga gipunting ni Jesus. Gipasidunggan ang mga propeta kay patay naman sila. Apan ang mga Hudiyo padayon gihapon sa ilang sayop nga mga buhat. Mao nga gisaway sila ni Jesus sa ilang pagpamulo nga we would not have lived in the days of our ancestors. If we had been there, we would not have joined them in shedding the bloods of the prophets. Matthew 23:30. Sa binisaya nga hubad, dili unta kami muuyon sa gihimo sa among mga katigulangan ug kun didto pa kami, dili jud kami moapil sa ilang pagpatay sa mga propeta. Mao ni ang pulong nga unta. Usahay mo ang pinakadali nga paagi sa paglikay sa personal nga responsibilidad. Kung didto pa ko, lahi unta akong buhaton. Kung ako pa'y tuad didto, dili jud unta nila mabuhat ang sayop kay akong buhaton ang sakto. Unta. Makaingon na lang taron, istoryahe. Apan kamatuoran pud ni nga dili pud baya nato mahibaluan kung unsa gyud atong buhaton kun didto pa kita. Ang atong mahibaluan mao ang atong mga desisyon karon. Ang ebanghelyo nagdapit kanato nga dili magkinabuhi pinaagi sa hypothetical nga unta, kundi pinaagi sa konkreto nga pagkamatinud-anon karon. Ang kamatuuran nga atong gidaig kinahanglan mahimong kamatuuran nga atong sundon. Pananglitan,
Kung atong pasidunggan ang mga santos, ato pod nga sundon ang ilang pagkamapaubsanon. Kung kita mudaig sa mga gisulti sa mga propeta, madasig pod unta ta nga mukuriher kung naay sayop. Kung atong gidaig si Jesus, kinahanglan makita ang iyang kaluoy sa atong pagtratar sa uban. Kung atong gidaig ang mga santos, kinahanglan makita ang ilang gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga pagpasidungog, dili lamang pagbutang og kanang mga monumento og mga estatwa. Ang tinuod nga pagpasidungog mao ang pagpadayon sa maayong buhat nga ilang gisugdan. Ayaw pagdaig sa kamatuuran nga dili nimo sundon. Ikaduhang punto, ayaw paglimpyo sa gawas samtang hugaw ang sulod. Sa Ebanghelyo, gipakita ni Jesus ang usa ka problema nga dili lamang para sa mga Pariseo. Kini usa ka problema sa tao. Ang pag-atiman sa image nga mas labaw pas karakter. Ang tao mahimong maayo tan-awon, hapsay, nindot musulti, og daw relihiyoso kaayo apan ang tinuod nga sulod sa iyang kinabuhi mahimong lahi. Ang Dios dili nato baya malimbungan sa atong external appearance. Mahimo kitang adunay maayong family name, naay good religious background o respectable nga position apan dili ka na automatic nga makapahimo kanato nga matarong. Ang pagtuo dili genetic inheritance o kanang automatic nga mapasa. Kini usa ka adlaw-adlaw nga tubag sa grasya sa Dios. Dinhi usab adunay leksyon para sa atong Filipino consciousness. Adunay mga higayon sa atong kasaysayan nga ang atong pagtan-aw sa kaugalingon naapektuhan sad sa social status, sa bloodline, ancestry, edukasyon o cultural background. Apan, sa atubangan sa Diyos, dili ang atong apelyido ang labing importante. Dili usab ang atong position, titles o social standing. Basin maayo ta mosulti, apan dili maayo maminaw. Basin dali ra pud ta muhusga, apan dili pud ta muhatag og kaluoy. Basin kusog ta mupakita sa atong pagtuo apan dali ra pud ta mangdaot sa dungog sa uban. Ang Dios wala mangita og perfect na image. Nangita siya og matinud-anong kasing-kasing nga anda magpausab. Ayaw paglimpyo sa gawas samtang hugaw ang sulod. Story time. Panahon sa Spanish colonization, natay gitawag nga limpieza de sangre. Sa literal nga pagsabot, ang limpieza de sangre pasabot kaputli sa dugo o kalimpyo sa dugo. Sa kasaysayan, usa kini ka doktrina sa balaod o sa katilingban nga nagpasiugda og discrimination sa sayong bahin sa moderno nga panahon sa Espanya o sa Portugal. Gigamit kini aron mailhan ang kalainan tali sa mga old Christians, karaan nga mga Kristiyanos as to kadtong walay kagikan nga Hudiyo, Muslim, Romano o nalambigit sa herse atong gitawag nga mga bag-ong Kristiyanos. Nailhan usab ni sila nga mga conversos. Kinsa mga tao nga mibalhin sa Kristyanismo gikan sa Judaismo o Islam o in short converts. Sa Pilipinas, ang konsepto sa limpieza de sangre, bloodline o social classification nakaabot usab pinaagi sa kolonyal nga mga institutions o mga categories sama sa Peninsulares. Mo ni siya ang mga Spaniards born in Spain. Insulares, Spaniards born in the Philippines. Mestizos, half Chinese, half Spanish o Indios, kanang purong natibo. Kini nahimo sad nga kabahin sa mga mas lapad nga kolonyal nga hierarchy o discrimination. Ang importante nga koneksyon niini sa ebanghelyo mao nga ang genealogy o social identity nahimong
gigamit nila sa paghimo og distinction sama sa kami o sila. Lahi mi, lahi mo. Gikinahanglan sa balaod ang mga individual nga pamatud-an ang ilang limpyo nga kaliwat, limpieza di sangre, aron maka-access sila sa mga pampublikong opisina, universities, guild o mga posisyon sa relihiyon. Sa atong kasaysayan sa Pilipinas, kini nga mga categories sa kolonyal nga panahon nakaapekto usab sa paagis mga tao sa pagtan-aw sa ilang kaugalingong identity, pagkatawo o social position. Ang kasinatian sa inequality o discrimination nahimong bahin sa mas lapad nga proseso sa pagkahimugso sa Filipino consciousness. Ang pangutana bahin sa kinsa ang Filipino nalambigit dili lamang sa ancestry kundi sa kultura, kasinatian, pinulungan ug pakigbisog alang sa dignidad isip tao, isip Pilipino. Busa ang ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga dili mahimong sukdanan sa atong bili ang bloodline, social status o family background. Kay sa atubangan sa Dios, ang labing importante dili kung asa gikan ang imong dugo o kadugo, kundili kung unsa ang imong gibuhat uban sa kinabuhi nga gihatag kanimo. Children of God, mga anak sa Dios, ayaw paghusga sa bili sa tao base sa iyang apelyido o background. Ayaw tuguting ang imong social status maura po'y mahimong sukdanan sa imong pagkatao. Himua nga ang imong pagtuo makita sa imong mga desisyon matag adlaw. Kung inyong gidahig ang mga santos, sunduga ang ilang pagkamatinud-anon. Kung inyong gidahig ang mga propeta, paminawa ang kamatuoran nga ilang gitudlo. Kung inyo usab nga gidahig si Jesus, himua nga ang iyang kaluoy makita sa inyong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.